ato ang iyang pagkamatarong. Amen. Gusto ni Kristo ng iyang pagkamatarong maoy atong mabatunan. Kaya kung mutuo kaniya matrepas sa Roma 5, gimatarong kamo tungod sa iyong pagtuo kaniya. So ang tinuod nga pagkamatarong dili pagkamatarong sa tao, kanang pagkamatarong yun ni Kristo. Amen. Kaya ang iyang kamatayon ug iyang pagkabanhaw mo'y muusab sa dagan sa imong kinabuhi. Matod pa sa 2 Corinthians 5 verse 17, anyone be in Christ, he is a new creature. The old has gone and the new has come. Wow! Kanos ata mahimong bagong binuhat, sadyang mo surrender kaniya. Sadyang ang kuno nimo si Kristo nga siya'y naglukat nimo. Kana lang, simple ra kayo. Si Kristo ilha nga siya namatay para nimo. Si Kristong naglukat nimo. Muratag piniriso sa usa ka silda. Apan dunay nagpiyansa. Kinsa nagpiyansa? Si Kristo. Siya ang gitawag mediator between man and God. Meaning si Kristong nagpataliwala. Siya ang nahimong defense lawyer nimo. Sa kalibutan, pag nakaisala, naimukihan nimo, nahimo ng pulis, pagbuwa na lang abogado, sir, para naimuatubang sa imong mudipinsa sa imong kaso. Sa samang pagi kay kitang tanan makasasala man, si Kristo mo'y nahimong abogado nimo. Siya ang mediator, siyang nagpatiliwala nato sa amahan. Si Kristo nagpiyansa aron acquitted ta sa atong sala. Kay si Kristo nagpapas o naghinlo sa atong mga sala. Salay ko ng Diyos. Amen. Makaigsunan ang pinakaminsay karong panahon na maulamang ang mensahe ni Kristo sa iyang kamatayon, siyang sakripisyo o sa iyang pagkabanhaw. Nothing more, nothing less. Because it is by His grace, by the gospel of the Lord. Matod pa ni Pablo, 1 Corinthians 15 verse 2, naluwas kamo, pinaagi sa maayong balita nga akong giwali kaninyo, gawas kung taphaw ang inyong pagtuo. Sa daw, maluwas ang tao, gawas kung taphaw lang yung pagtuo. Unsa nga klase nga pagtuo? Kanang pagtuo nga naka-address mismo directly kay Christ. Because He is the only way, the truth, and the life. Si Kristo mismo nag-ingon, John 14 verse 6, I am the way, the truth, and the life. Amen? No one cometh unto thy Father except by me. Si Kristo ang atong dalan, makaigsunan. Siya ang atong kinabuhi. Siya ang kamatuoran. Praise the Lord. So nining kagabion makaigsunan, tulo lang kabutang last nga ako ikabilin. May tungod sa kamatayon. Dunay tulo ka kamatayon nga atong mabasa sa Bible. Unang kamatayon kining gitawag spiritual death. And then the second one is kining gitawag physical death. And the third one is kining eternal death, makaigsunan. Now ang gitawag og spiritual death mabasa nato sa Genesis chapter 3. Sa panahon makaigsunan ang una